part of Tubod Festival 2025, Cluster 2 Banay Manasigon is proud to present a performance full of unity, passion, and faith. To our LGU, headed by Mayor Aljon Diamante, daghan kaayong salamat sa paghatag og higayon para makapakita kami sa among talento. To our clustered barangay, Monte Alegre, Lusong, Suti, Tuminhaw, San Juan, Buluang and Bag-Antoy, salamat kaayo sa panaghiusa. Ako si Riza James Sisimboryo, usa ka dancer sa Banay Madasigon. Moong yapil ko aning Tubod Festival para ma-expose ang akong talent o para maka-experience ko aning nga pasundayan. Ako si Rafi Alcantara Cuevas, choreographer sa Banay Madasigon. Mapasalamaton kami sa among clustered barangay sa ilang pagsuporta diri kanamo. At ni kami, karong June 13, among ipasigarbot sa tibuok Tuburan kung unsa ang among gipasisan diri sa kabukiran. Kami ang Banay Madasigon, nag-representar sa Cluster 2. Viva San Antonio de Padua! Viva Tubod Festival! Viva ang 𝐂𝐻𝐿 sa Festival!